Human sa mga micro-rice retailers, ang mga sari-sari store owners o SAB ang hatagan ng financial assistance. Samtang, kumustahon nato ang mga rice retailers human nakadawat og 15,000 pesos nga ayuda gikan sa kagamhanan. Ani ang akong report. Alang sa mga micro-rice retailers, gamay ra ang 15,000 pesos nga financial assistance itandi sa alkanse sa ilang pagpatuman sa price ceiling apan dako na kaayo kini o gikatabang aron masustinihan ang ilang panginabuhian. Matod ni Nilia Likigan nga gipamalit na nila ang kwarta og mga bugas nga ibaligya aron madugangan ang ilahang kita. Dako sir oy kay amo mo gikumpra na mo og balik ba. Samtang gihangop usab sa mga kauban nilang rice retailers ang nadawat nilang ayuda. Nanghinaot sila nga unta ilibkas na ang price cap aron mabalik na sa normal ang ilang negosyo. Kung mahimo, siyempre, ingon sila nga pabaratuhon nila. Ilan ang tanang hatagaglakang aron mahuman na ning murag pagmahal sa mga bugas. Mahumay gid mga bugas nga pang-stock ko na ko diri. Kasako imong napalit. Mga kuan, mga nas mga 7 to 8 kasako. Nagpabilin nga taas gihapon ang presyo sa bugas gikan sa 45 pesos ang matag kilo sa well-milled rice samtang 56 pesos sab ang ubang variety sa bugas humay sa merkado sa karbon. Human sa micro rice retailers, ang mga sari-sari store owners na usab ang hatagan og 15,000 pesos nga ayuda. Kini pinaagi sa Sustainable Livelihood kun SLP ubos sa Cash Assistance Program sa gamhanan isip tabang sa sektor human apektuhan sa pagburot sa presyo sa bugas. Kung unsay palisiya sa atong Sustainable Livelihood Program, so ang pinakataas is 15,000, so mo na ang gibasihan gyud 15,000. Wa pa masuta kanos mahatag apan ang DTI matud pa ang gisangunan sa pag-ila sa mga beneficiaries. Giklaro sa DSWD ang implementing agency nga kadtong mga rice retailers nga nagsari-sari store nga nakadawat na sa ayuda dili na ilakip sa Sustainable Livelihood Program. We have the deduplication process. So tan-aw na siya kung na duble na, so dili na siya pwede. Kauban si Edward Tubilan o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.